Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, ato nagmasahon ng pipila ka mga pulong sa Dios nga angay sa atong paghinumdum. 1 John 2:17 nagkanayon, the world is passing away and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. 1 Samuel 15:22, then Samuel said, has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams. Hebrews 10:38, now the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. John 15:6-7 and 10. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. If you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in his love. Matthew 6:19-21. Do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Okay, karon sa di pa kita gyud magasugod nini nga tong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, let us use immediately the principle of 1 John 1:9, ang pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, aron kini dili mahimong barrier to our study. Therefore, nagkanayon ang 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you unbeliever, the issue you're facing is not confessing your sins, it is using your free will. Aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magampot sa hilom. Amahan, namong nun, salamat ning lain sa mga adlaw. Imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami nining among lawas kini timailhan. Nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa ug nga imo pa kami gihatagan og kahigayunan nga kami magakabot sa among tumong ingon nga imong mga anak ang espiritualong pagkahamtong sa among kalag.
salamat ding grasya nga among pagtuon sa mong pulong pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga suki, mga atong mga higala nga nagasugod na sa pagsunod ng atong ministry. So welcome kaninyo, labi na kaninyo mga igsoon diyan ni Kristo. We welcome everyone. Ang atong title, ang atong panghiduputan, mao kining, do you want to live the Christian super grace life? Well, mao kini ang pangutana. Kung ikaw luwas na, gimanduan man kitang tanan nga mga magtutuo, nga atong patubuo ng atong kalag, pinagi ni atong ginabuhat adlaw-adlaw, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios atong kinabuhi. Okay? Operation is LBA. Slogan kana sa atong ministry. Study, learn, believe, and apply. So, ang balikon, buot ka bang magkinabuhi sa Kristohanon nga labaw pa sa grasya nga matang sa pagkinabuhi? Okay. Well, ato namang nasahiran nga doon na kita gisunod, pasunod sa Dios nga Royal Family Honor Code. Kini ato man kining gilakbitan, no, kagahapon apan ato lang gihapon usbon. Balik ko na to aron sa dili nagyud nimo makalimtan. Kini may atong sumanan actually mo kini atong sundon aron kita makakabot gyud sa atong area of spiritual adulthood. So kini atong gitutukan yung maayo nga makakabot gyud kita niini. Now, of course, sa di pa nato hisgutan kini pagbalik Royal Family Honor Code, kitang mga magtutuo, aduna naman kitay personal sense of destiny. Sa buta sa buta. Nakita na kitay personal gyud nga kasiguruhan sa atong dadagatan. So that is paghubad na lang nato niya ng personal sense of destiny. Nasayo na kita, asa kita musangko o ang atong dadangatan, human kita kuha sa Dios gikan din kalibutana. Okay? Sa phase 3 na. Kita nga mga anak sa Dios, gihatagan niya ng kasiguruan of eternal inheritance. Naatay panulundon nga dawatunon didto sa ikatulong bahin sa plano sa Dios. Ug kay kita pasaligan naman sa Dios, ug sa diha nga mo pasalig ang Dios kana garantisado, sigurado. Ug ato kanang dangatan. Apan aron sa pagpaklaro gyud nimo diha sa Roma 8:38-39 na nagkanayon kinis binisaya, ato lang yun nagibinisaya ang daan aron masabtan nimo kanayon kining bersikulo 38 sa Roma 8 ngadto 39. Kaya nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel, o mga langit nung pamunuan, o mga gahom, o ang mga butang karon, og sa umabot nga kapanahunan. Versikulo 39. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Na, that is the eternal security. Gawas pa nga na natay
kasiguruhang makadawat sa inheritance sa diha nga kita kabot o makatuman sa mga requirements. Na may mga requirements. Ang usan ini ang pagpatubo sa atong kalag. You see? Kaya mo man ka na ang paagi. Dili man kita makakabot, yan ang atong tumong kung wala kita pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O kung bahin na gani sa atong panulundo na niya nga dawatunon sa diha nga makatuman kita usab sa mga panginahanglan requirements na atay panulundon, okay? Panulundon means inheritance. O gani ang unang sulat ni Pedro diya sa versikulo 1 Peter 1:4-5 nagkanayon kini sa binisaya. Ako gihapon kini binisaya nga bahin sa panulundon na niyang atong dawatunon. Versikulo 4, og panulundon nga dili madunot excuse me dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitaganan niya kini dito sa langit alang kaninyo mga magtutuo kanato. Versikulo 5, pinagis pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam ng ipadayag sa katapusan nga panahon. Kita nimo unsa ka klaro katinaw sa pasalig sa Dios. Ngani kanato atong timanan nga ang atong kabutonon buot pasabot ang atong tumong, ang atong goal as believers is to reach spiritual capacity, spiritual maturity. And of course, niyan ang maungang ang kita nahimo ng mga mananaog ng mga magtotoo. Winner believers. Of course, winner believers are anticipating or can anticipate blessings. Kay mga mananaog naman sila. Pagkatong mga pildiro, dili gyud sila makadawat. Mao kanay tugon diya sa pulong sa Dios. In fact, the blessings will run a believer who is mature, a winner believer, will run him down or run after him. Nga naman. Tungod kay, ang mananaog nga magtutuo na siya katakos sa pagdawat niya ng maong mga panalangin. He already has the capacity to receive those blessings. Kasabot ka? Now, only winner believers mao'y makasinati niini. Dili kadto mga pildiro nga mga magtutuo. They are loser believers. So they have no capacity. They cannot receive those blessings. You see, God is the only true source of promotion. Gusto? Siya na gyud ang matuod nga tinubdan sa mga pagpauswag sa kinabuhi. Promotion. In fact, he is in the business of promoting. Siya he's just tapping his foot, waiting to bestow those promotions to believers who have reached the capacity stage, spiritually mature believers. And that is how God is glorified. Sabtag na. Mo na ang adin imo nang may maya ang Dios. Of course, dili man ikaw makapahimaya sa Dios, ang Dios mo or may makapahimaya kaniya. God kanang glorifies God. Ang buot pasabot sa diha nga kitang mga magtuto makakabot na gyud niya ng capacity stage o mga spiritually mature na kita, then anha may maya ang Dios. Nakita naman niya ang iyang mga anak nakakabot na gyud sa maong tumong, the goal of spiritual maturity, the capacity stage. So pagkakita sa Diyos, of course, sa iyang omnisciente na tataw naman gyud sa Diyos nga ikaw ug ako nga mga magtutuo nga nagpadayon, nagmalahotayon, nagmasigihon, nagmakanunayon sa pag tuon, katon,
pagtuo o paggamit sa pulong sa Diyos, then mahimaya ang Diyos diha. Nagkasabot ka ba? Anha, mahimaya ang Diyos. Now, dili siya mahimaya sa mga loser believers saan man. Kung man sila makakabot sa capacity stage. Hence, kitang mga magtutuo are constantly exhorted by the Word of God to take in doctrine. Until atong makabot yun ang atong common goal, our objective as believers, nga mao ang espiritualong paghamtong kanang pasabot nga kita kanang abanti kanunay sa atong espiritualong kinabuhi. Thus, kita mahimo na nga mga invisible heroes and a pivot of His community and country. So, mao kini ang mga kaayuhan nga atong madawat sa diha nga makabot na nato kadtong mga gilatid sa pulong sa Dios nga mao ang espirituhanong paghamtong. You see? Now, karon ato karong ipadayon. By the way, kung bahay na gani nining pagpadayon sa advance in our spiritual life, ato man usap, dungan ka na, inigkabot na nato ng capacity stage, kay spiritually mature naman kita. Diha sa John 15:11 na naay gisgutan ra ba diha nga inner happiness of God. Imong masinati, atong masinati natong mga magtutuo sa dihang makakabot na kita niya ng capacity stage nga kanang maangkon o mapanag-iyan na nato kini masinati na nato kining inner happiness of God. We now share the happiness of God. How? By first of all, okay? Mao ni mga paagi protocol kini sa Dios. Nga gilati di siyang pulong atong sundon. Once nga makasunod ta niini iyang mando nga paangkunon kita niining iyang kalipay, inner happiness, plus H. Una sa tanan, kinahanglan to at magpuyo dito sa dapit nga may gahom sa Dios nga gitawag nato operational divine dynasty. That is our royal palace, our Christian way of life. This is the protocol plan of God. Mao kini ang mga description niya na operational divine dynasty. Kiniangan sa atong dynasty. Ang iyang Ginoong Jesucristo sa una niyang pag-anhi, first advent, gitawag kadto og prototype divine dynasty. So, by first of all, okay, aron makabot na nato kining maangko nato kining sulod nun nga kalipay nga iya sa Dios, we should stay inside the divine dynasty, operational, and then we have to study, learn, believe, and apply Bible doctrine, and fulfill pagtuman sa protocol nga plano sa Dios o sa atong pagkinabuhi na niining gitawag og eusebia, godliness. Kay kini mao na ang dili kasagaran nga espirituhanong pagkinabuhi. Unique spiritual life o nakakabot na sa kita niya ng area of spiritual adulthood o kita nahimo na nga invisible heroes attaining the pleroma stage. Kini kong pleroma comes from the root word of pleroo. Ang bot pasabot sa pleroo, to fill in or fill up. Okay? Pag kanang pagpuno, okay, fill up pleroma stage. Diha nga makabot na natong pleroma stage, therefore we are filled up with the power of God. Now, okay, kini atong gipangisgutan, may kalabutan niining pagkinabuhi nga Kristohanon nga super grace life. Di man ina unya ato ragong balikon kato atong tukbil sa paghisgot ni adtong pila ka adlaw na karon, palihog.
pag-abri sa mong Biblia, des 1 Corinto 10:20. Okay? 1 Corinthians 10:20. Unya ang cross-reference niya na maong Philippians 3:18. Okay? So karon, anto tas 1 Corinthians 10:20 again. Verse 20, naghisgot ra ba ka na diha og daimonion. Na mao na Greek word sa demon. Okay? Mga demonyo. Now, sayo na kita nga doon ay duha ka plano nining kalibutan na. God's plan and Satan's plan. Okay? Naras tao, papili niya na. Now, ato maninggi kuha god diya sa volume 2, pages 77 to 78 ni Dr. Chafer's Systematic Theology. So, ato lang nag-quote diya. Now, karon sa ako nang giingon ni mo cross-reference mo ang Philippians 3:18, right? Okay. Ablihi ang imong Biblia diha. Filipos, Kapitulo 3, versikulo 18. Now, ang sa gisulti diha, well, of course, ato lang kuhaon ng unod nga main word nga hisgutan diha ang maong bersikulo. Naghisgot ka na og mga kaaway sa cross ni Kristo. Enemies of the cross of Christ. Now, kining description ni ining mga enemies of the cross of Christ, mga magtutuo ka ni. Okay? Dili ni kay unbelievers, kundi believers gyud. Mga believers who do not walk with Christ. They are in reversionism. Kung nasayo na ka, nakasabot ka na pasabot ni reversionism. Ning atras, ning balik sa lang giagian nga kinabuhi. You see? Inay nga muabanti, nag-atras na noon. Maunay, reversionism. Okay, versikulo 19. Their destiny, ibaw ka, unsay ilang dadangatan, their destiny is destruction, collapse, pagkahugno sa ilang espiritualong kinabuhi. Ang ilang gipanggamit na, kaya wala man sila kamatuoran, mga pagbati, kanang disgrace, kanang mga hitabuha. Their mind is on earthly things. Puro ragid mga human viewpoint. Now, ako kang tagaag mga punto on what the heathens do. Heathens, ayun na lang natos binisay ang mga irihes o mga di magtutuo. Okay. I'll give you point number 1. Are you ready? Kopyaan na diha sa imong notebook o sa imong kanang iPad. Okay. Now, number 1. What they offer in worship to a God, small letter G, God, is really offered to demons. Bukod pasabot, unsay ilang halad agi kunuhay o pagsimba nila sa ilang Diyos. Actually, ang tinuod yun, ila kining gihalad ngadtos mga demonyo. Okay? Mo na ipaguban ng kusbinisaya. Ikaduha, timan niya, nga kinituod nga kanang mga tulumanon nila sa mga dili magtutuo. Okay? Na mga gani, mga magtutuo nga nangasuhod na sila niining maong paagi sa relihiyon mangod ni. So, unsa gani ang ilang gihalad kunuhay agig simba nga to silang Dios. Ang tinuod niya na ilang gihalad kining ilang paghalad ngadtos mga demonyo. Kaya na gani mga Diyos nga kanang simbahon kunuhay sa mga di magtutuo, luyo niya na ba nga mga Diyos, mga demonyo. Okay? Okay, kadua, even though the pantheon of Greek and Roman gods are not real, di tinuod, there are evil beings
behind the idols and the worship of them. Na, manay akong giyon nimo. Nga bisan tuod ang gitawag og pantheon sa mga Grigo o Romanon nga mga Diyos, dili kini tinuod. Na ay mga dautan nga mga binuhat, luyo sa mga Diyos. O ila ka nang gisimba kanang mga Diyos. Muna ikaduha. Ikatulo, bisag unsa nga pakigsandurot nimo kunuhay with worshiping idol, kining ilang pagsimba sa mga Diyos, is kini association and fellowshipping with demons. Pakigabitay gid sila. Nakigsandurot gid sila sa mga demonyo. Ikaapat, mo hinungdan nga it can be said that in certain religious or religion kalong panahon nga diin ang pagsimbag mga Diyos, idolatry, nahilambigit. Nahilambigit yun ang mga demonyo ni ilang ginabuhat. You see? Muna ikaupat. Now, di ba nini nga, ang usa ka magtotoo, na I'm talking about a believer, ang usa ka magtotoo nga like-minded sa mga giingon humanism, okay? O na repressionista na sila, na ay puruhan nga sila makigsandurot, kanang ambitay sa mga demonyo. Okay? A believer who is like-minded with humanism o in reversionism has the tendency of fellowshipping with demons. What ay may mo niya na? Mga prinsipyo man eh. Okay? Now, kining bahina, atong isgutan raguning atbang sa giingon tag atbang kini sa atong communion and fellowship with the Lord.Isi kita mga magtotoo, of course, commune with God, fellowship with God, with the Lord. Now, principle number 1, kung ikaw nadani sa sistema nga gitawag og cosmic, when you are influenced by the cosmic system, ikaw na hilambigit niya ng mini nga doktrina sa mga demonyo. You are involved in the counterfeit doctrine of demons. Sa laing pagkasulti, ikaw are in compatibility uban sa Dios gamay nga uban sa Dios ni ining kalibutan. Imong gihuna-huna ang iyang huna-huna, ang cosmic system. Ugun sa man Well, number 2, that is human viewpoint, which is the cosmic system. Di ba nina? Now, ang punto numero 3, ang tawahanon nga pangunahuna, sanga kini sa satanic viewpoint. It's a branch of satanic viewpoint. Point number 4, kung ang tawanong mga pangunahuna mo'y imong pasiuna nga focal influence gawas sa pulong sa Dios, then there is nothing. There is nothing. Wala. Point number 5, kining kalibutan na iya ni Satanas. Gitugutan siya sa Dios mo nga siya mo dumala. Ug niya kita niining iyang kalibutan. Of course, dili man iya, gitugutan lang siya sa Dios nga iyang dumalahon. Yeah. This is Satan's world we are in. We live in Satan's world. And we are a part of that world. Sa diha nga kita magahuna-huna in step with the cosmic system. Now, kung ikaw nahilunaw,
natakdo sa iyang mga pangunahuna, then naa ka sa cosmic system. Point number 6, you essentially have an intimate relationship with God's opposition in the angelic conflict. May kalabutan maguni sa langit nung away, angelic conflict. Mano atong binisaya. Angelic conflict, langit nung away, sa diha nga ikaw na kay suod nga relasyon sa kanang kaaway sa Dios in the angelic conflict. Essentially, you have an intimate relationship with God's opposition. Point number 6 kana. Point number 7, sa imong pangunahuna o sa imong mga panlihok na ikaw ning switch ka na ngadto sa pikas. Okay? Number 8, nahimo ka ng traidor to the cause of our Lord. Niining angelic conflict. Na traidor ka. Okay, ako kang tagaan karon og summary of verse 20. Philippians 3. Okay? Number 1. Paspasan na nato kini. Ang epekto sa imong pagpakig sandurot o pagpakig ambitay with idolatry or in your case with syncretism. May ba kung sa ning syncretism? Kining syncretism spelled in English syncretism. Syncretism. Kini, this is the combination of different forms of belief or practice. Okay? So, syncretism. Ang epekto sa imong pagpakig-ambitay o pagpakig-sandurot with idolatry sa mga Diyos-Diyos or in your case, syncretism, kini is different from your intent. Okay, number 2, you do not intend to associate with demons where unintended consequences of thoughtlessly participating in syncretism. Okay? Number 3, the unintended consequences are essentially demonic. Everything that Satan does is counterfeit. Mga mini. Ang tanang ginabuhat ni Satanas, of course, mini. Now, ikaupat, niya ang application ini. Ang usa ka magtotoo may not intend to corrupt himself by associating with human viewpoint or degeneracy. 5, by your decisions, you precipitate communion with any human viewpoint which you associate. 6, the unintended consequences of the exposure to such thinking and accepting such thinking is utterly destructive to the spiritual life. Reversionism ka na. You see? At sa tibot pa naman itong reversionism, yung atras. Okay? Now, okay. By the way, ato ning ipadayon ugma, no? Kay doon naman tayo mga punto pag yun din hinga itong dadon diha kanimo, aron sa ingon niya na makabantay ka ni karon nga punto nga itong gihisgutan nga dili ka kanang dili ka magpakig sandurot, pagkigambitay sa mga demonyo, o nga pino kayo ning buhat ni Satanas, being the arch enemy of God. Pino, nga di ka makadali o kalingat kung labaw na kuha kay pulong sa Diyos. Nakasabot ka. Once you deprive yourself of the power of God's word, then you are a victim. Maguba na niya ka lang imong spirituanong panginabuhi. Nga God does not want you to experience. He instead wants you to become a winner believer. Magmadinaugon ka, o nga ikaw mahimo na niya nga ebidensya niining away nga langit nun. This angelic conflict.
that's going on. Every minute sa atong kinabuhi, ingon ng mga Kristiyanon, nagatubang kita nining langit ng away, angelic conflict. Ugay kalimot, nga doon na tayo mga dagko ng mga kaaway ng espirituhanon. Kalibutan ang sistema nini. Si Satanas, ang yawa, mo na'y nag-una ginoon nga kaaway na to, ingon nga mga Kristiyanon. O ang atong kinaya magkasasala, nga niya sa atong lawas, na puno ni atong kalawasan o kinaiya magkasasala nga mo'y mga nod-nod ka na sa pagbuhat ng mga sala. O dili buot ang Dios nga kini mo dumala sa atong kinabuhi. Padumalahay noon ang Espiritu Santo. Kay gawas pa nining angelic conflict, nagyapoy away. Apil naman na away nga espirituanon tali sa balang Espiritu Santo ug sa kinaiya magkasasala. So nag-atbang ni sila, naghuwat na sila kinsay atong tugutan sa pagdumala sa itong kinabuhi. Padumalahon ba na ito ang itong kinaiya magkasasala? Anong kita himo na itong mga reversionista? Or padumalahon ba na ito ang Espiritu Santo? Aron kita magmadinaogon, ingon ng mga anak sa Diyos. Magampo ta. Balahan na mga Diyos, salamat sa grasya nga among ipahimuslan pagtuon sa among pulong. Inaot nga kini among nakatuunan ng adlaw, mahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Bani kami o Diyos, sa among pagpadayon sa pagkinabuhi ng espirituhanon, aron kami magkinabuhi gayon ni ining Kristohanon nga labaw pa sa grasyang matang sa pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.